Mga kasama, kumusta? Kini gihapon sa Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga matahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuonang OFW nga nanimpad sa laing nasud alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. BagOng Bayani. Sumbayan ta karon ang suwatampo nga gipadagikan sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag sa ngan nga Renato. Wanagoy sobra ka malipayon kung bahin na gani namong duha sa kong best friend nga si Jonald. Bisa nang gani sa panagsulti pinagi sa cellphone, nanawag nako si Nikki ug masukanon kini nga nanukmat kanako. Unya ni abot gyud sa Manila aron i-process ang uban nga mga dokumento alang sa paglarga na paingon sa Dubai. Matag karon og unya manawag na nako si Jonald aron pag-encourage nako. Usa ka adlaw ni Ana, nanawag si Mama ug nagbalita nga nagsabak di ay si Nikki ug duha na kabuan. Nainteres siya sa bata apan uway na kay gidispatsa raman ako si Nikki ug gisalig na nako ni Gaw Jandel nga ex-boyfriend niya. Nakalarga gyud ko kauban ang akong crew nga si Dritz sa Dubai, UAE. Malipayon ka ay nga naghinangpanay ni Jonald sa airport. My friend, welcome to Dubai, UAE. Salamat, my friend. Sa katapusan, nakita na kita din sa Dubai. Happy you kayo. Sobra. Basta ikaw na lagi, my friend. Why minute nga dili ko happy? Sige na. Tanang ato sa atong puyan nga bahay din sa Dubai. Adto ta magtiwas ug hangop, my friend. Okay, tara. Uy, adto na kokos nito ni mambugan tawhana ka. Ikaw rin tinudod kita na niya. Gilkanon biya kay ko, ha? Tulay, si Dritz. Hello, sir. Nakita na kita personal, sir. Hi, Dritz. Ay, pagkagwapo man di mo. Ay, padas mga babaeng uhaw din niya, nabiyadaghan. Yay. Akong ginikanan o akong iso na akong priority, sir. Karon nga, niya nakas Dubai, kompleto na nga akong life. Komportable na kayo kung naaka. Bisan pa sa karong mga problema. Kung bahin kang Nikki, ingnan ti ka nga, wala kay angay nga problemahon. Oh, pwede rapod nga, musustinto lang gud ka. Ay, kabala ka, my friend. Ni aragad ko, di kita kapasagdan. Okay? Naaragit ko pirmi. Promise. Kaninda tanang sa inyong friendship, sir, eh? Sir Junal, Sir Renato. Uy. Pinangga kay tao na ako ning ako ang friendship dreads. Mao gyud, Dritz. Ingon lang yung may ini ka-close. Sukat pa yun na itong high school pa mi. Yeah. Hindot ninyong kasuot, sir. Oo. Taglagsaon na kayo magitan, ma. Ang importante dreads nga bisan og diya sa friendship. Na-respect. Ug na-love para sa usagusa. Bitaw, mao ganay tinuod, Dritz. Dreads, tulo mo kabuk dinhi nga mga crew ug ay kabala ka kay mga buutan sila. Og ang usa si Rizal, akong crew, og si Doming, ang crew ni Miss Durisa. Ako, sir?
Babae din ang usa ka supervisor nga gikan sa ato, sir. Oh, si Miss Dorisa. Nasiya nang usa ka room nga kanang naas tumoy ba? Tumoy nga bahin. Siya ang usa diha. Og sa akong room, kami duha si friendship nako kay pulos man may mga laki. Sama ka. Komportable ra ka ning kwarto ha, uban ako. Mulang, basta ikaw lagi akong kauban, Jonald. My friend. Murag, kompleto sab kayo nga akong kinabuhi. Oh, parehas kita, Renato, my friend. Hawang kayo akong kinabuhi. Human kan layo na ako. Ikaw, Rabaya mo ay nagpalayo, ha? Namiya ka. Ang di. Malipayo naman ka, uban itong Nikki. Nalayo naman ako, imuhang pagbati. Sorry, ha? Nangandoy magugko ikaw galingon ng pamilya, my friend. O nagtuo ko nga musaksid ko kauban ni Nikki. Pero, so sa tulog ka tuig, pakyas kong higugmahon sab siya. Renato, my friend, I miss you so much. Jonald, my friend. Every time nga kauban ako siya sa usa lang kakwarto, ikaw pirmi ang ma-imagine ako. Imong mga hawak ang pirmi na ako mahinumduman. My friend, salamat kay ako kiti ay. Kaksa kukugot kayo, my friend. Kay gimingaw na yung kay kunimo. Parehas mi nga puno sa tumang kamalipayong ni Jonald nga kong friendship. Mismo kami duha dili mo angkon nga mga bayot mi Priscilla. Pero managsama nga mong kipati alang sa usag-usa. Ang kuno na ko, ma-appreciate ko og laki sama ni Dritz nga macho unya limpyo. Diha rigid ko to. Apan kun bahin na ka na magduha ni Jonald nga akong best friend, like good ang feelings. High school pa mi sa diyang nagtinilaway mi. O sa ako nang kiingon, lalaki man kin mi. I love you so much, my friend. I love you too, my friend. Happy ka? Sobra. Ni mo na ko natilawan ng satisfaction aning buhata. Oh. Lahira kayo ka, kininiki. May aragis good niya. Niyabayagan ako. Wa ko makasabot na ko. Ni mo raman sa kugnahan. Parehas bitaw ta. Pulos bita laki. Pero, ambot o nganong masatisfy man yun da ning buhata, oy. Unya lang tambangon, ha? Ganahan mo magkumahigda sa mong bukto na eh. Oo ba? Ganahan po kong higdaan ni mga kumbukton. Lami kayo sige og gakos ni mo, uy. Hi, Dorisa. Meet our colleague, Renato. Sino niya ang mag-supervise sa third branch din sa Dubai? Hi, Renato. My name is Doresa. Taga Cebu City ko, Bulacau amo. Okay. Taga Urmoksad ko. Parehas mi o gigikanan dapit aning Jonald.
Magkababata mo kami ni Jonald Doresa. Mao ba? Nindutan ninyo, no? Kay niabot yun hangtod din sa Dubai ang inyong friendship. So, panganda, my friend, kay mo report na ba kaugma sa imuhang i-supervise nga branch? Welcome to United Arab Emirates. Here in Dubai, Mr. Renato and Mr. Dritz. Thank you very much, Mr. Jamad, sir. Thank you, Sir Ahmad. I highly expected too much from you, Mr. Renato, because most of the Filipinos are very good and very hardworking. Salamat taon kay hapsaya na kayo ang lakat sa akong pag-supervise na ning mong branch dinis Dubai. O ikasinabot ra gyud ako ang Arabo na mong manager. Unsa imong namatikdan, Madrich? Kan good, sir. Kanang si Miss Dorisa, sir, wa? Oh. Matag-uli gini din ni sir. Mangutana gini sa bahay ni mo. Basin og nakagusto ni siya sa hilom ni mo, sir. Unsa? Hello, Gaw. Salamat kay nakontakta ka, Gaw Janil. Kay, ngano mo na yung tagaw? Si Mama Bagaw, kuan kining interesado mo siya sa anak na mo ni Nikki. Time para good ko. Kung sabay anak ninyong Nikki. Gaw Janil, unsa ko nang imong sinultihan, Gaw? Wa kay anak ng Nikki. O gisultihan na sab ni Nikki si Tia. Gawa siya'y apo ini. Among anak ni Nikki ang iyang gisabak, Gaw Renato, o dili imo. Traidor ka kang makig-agaw, Gaw Janil. Sa diha giilog mo si Nikki gikan ako, tulog ka tuwing ka nakalabay. Unsay tawag mo ni Adto sa mukha galingon ko? Santo ka? Ayaw paghinilas, oy. Sabton ba na ko nga imo kong gibawsan? Isang tingali ingon anak. Kini akong desisyon. Pagbuot kining Nikki, Gaw Janil, dili nimo mahimong laksiun gikan ako ang akong pagkaamahan sa maabot akong anak kang Nikki. Kay dugo siya sa kong dugo. sangan lang. O way magbuot sa inahan sa bata kung iya ka bang i-acknowledge ang imo pagkaamahan o dili. Pero unfair sad kung ikay iyang i-acknowledge og dili ako. Oh, depende niya. Iyahan sa na. O di ta siya mahimong butan siya mga desisyon. Magmahay gid unya ka kung imong angkunon ang akong katungod unya sa akong anak. Timan ining gisulti ko nimo. Palihog lang na ipagkadlo ka. Ayaw, Gaw Renato. Kimayon ng pahilumduman ti ka. Ako na si Nikki. Giuli na nimo nga rin ako ang babae nga magkausan ni anak imong gikawat gikan ako. Ug kung unsa may naan niya, ako idawaton. Lakip na ang pagpagamahan sa bata nga iya unyang imugso. Piskot ka! Bayot ka! Sa! Ay kong inaana ha, Gaw Janel! Ha!
Nakalitan ko sa magagipanulti ni Carl Chandel. O go ako'y kasayuran kun nganong nakaingon magka siya nga bayot ko. Mga kasama, atong sundan ugma ang laing sumpay sa suwatampo ni Renato dinhining atong tulamanon BagOng Bayani. Kung doon ay kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner Randy Tayat. Editor Lloyd Gabiana. Soundman Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Raganas sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.